everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Mauna na. Arte-arte kay ka ay. Unya karon nagmahay ka na. Kay wa na gyud nahibilan. Wala sa unta ni mo dungan na paghurot la. Grabe sad. Hay! Do not wait for tomorrow what you can do for today. Mauna! Na? Unya, unsaon ta man nga nahurot man gyud nako. Hawon sa pa. Wala ko'y mahimo. Mukaon na lang kong candy. Unya, muinom og tubig. Palitan lang ti ka og maapo. O siya ka dosinang kahong brownies. Matay. Di man ko katukoy. Dili man na para ako ang regalo, la. Para man na imo. Gikan ni Lolo Nanding. Daw kawa sa bata, ay. Pero, wa man ko maglagot. Nagkatawa man ko. Mura man ko gigilukan. Iya bagyog kang gikaon akong dano. Unsa ka akong manawag ko. Doon na mo ko'y number niya. Iya man ko gitagaan. Wa man ko makasabot sa akong gibate. Mura ko gikabuhi nga unsa ba. Pero di man sad gyud sakit ang akong tiyan. Tungod ka nis akong gikaon ganina. Naunsa man sad ko ay. Mura man sad kog naghinangol ganina. Mura pag wa na'y ugma. Mura pag hadlok mahutdan. Ay, kabayang... Ay, hala, kinsa man ang nanawag. Hello? Ay, salamat. Wa pa day ka matuhog. Nandeng? Hala, nanawag man ka. Wa pa banggog ko makatuhog. Namasin lang ko nga, nagmata ka pa. Ha? Oy, anong namasin ka, God? Unsa, may toyo ka? Ay, mangutana lang ko kung nakatilaw ka ba sa akong da. Tilaw mo lang. Mao ba? Unya, usa man. Lamira. Aw, lame kayo. Usa man ka lami. Oh, Lami gyuday kayo. Lami nga dili ikapanghatag, no? hala. Kalain ni Lolo. Kisa di kaha ng iyang gikasulti sa phone. Ay, lipay ba ya kayo ko karon? Wa ka lang mahibaw. Abi ni mo, mula ko gibayaw sa kalangitan. Lainaw inaon sa tiguang aming anaw eh. Kasukaon ng kalit. Kaloko ni Lolo eh. Musuot ako sa akong kwarto eh. Nayabag ka diha, Nandeng. Ngano, God nga mura ka man og gibayaw sa kalangitan. Ang, wa man ko magdahom nga, mahitabo ba dahil ni nato. Nga dili at mag-away. Nagtuo ba ko nga hangtod sa hangtod na to atong panagbangin. Maobitaw, ay. Milagro na baya gyud ni si Ginoo. Liman kang kuwang na lang tang magpinatyanay. Onya, karon ni nagtawgan na yung natas telepono. Kumusta naman di ay si Kuke? Wa rahilante. Lain na ba isang gibati eh. Wow, kasabot. Kasukaon ko nga, unsa ba?
Nilabad lang ang ura. Medyo ko magdahon, Lolo. Kinsa di ka ito iyang kaistorya sa phone? Iyang uyab? Naguyab-uyab kas, Lolo? Uy, kalami ganun itong pamahaw, lo. Putong si Kwate. Ooy, lami kayo ning sikwatiha kay pure ginigi ka saliti. Di ba humot kayo? Bitaw. Humot ka si Kwate. Higo pa. Di naman kayo nainit. Lami yun. Okay, lo. Lami to uda. Punan mi. Ay, nag-istorya di Miss Kuring gabi is telepono. Tusa ka mamamugwa ka maskwate. Puti pa na magiging akong gisulob. Sorry, lo. Sorry. Nakalitan ko sa magsulti. Asa man ato? Nagsulti Miss Kuring sa telepono gabi eh. Kinuha ko. Ngano ka? Lo. Murag ikabuhit lang yun ko. Ayaw na padayon og higo pala si Kwate kung ikabuhi ka. Ayaw sa kaon na ng puto. Lakaw lang sa mong kwarto. Hata na tigaglain mong pamahaw. Ayaw lang ini. Lakaw na. Sabat ka lami. Lami yun kayo. Lami nga dili ka panghatag, no? Lipay biya kaya ko karon. Wa ka lang may bao. Murag yung ko gibayaw sa kalangitan. Sinang Kuring? Ang iyang kasulti adto? Lugawa. Namarog man ang balibo. Maging anak pa di ang mga tiguang. Murag di tinuoda. Pero, nakadungog magkugod. Okay. Usa na may pamatin ni mo. Kini. Higupan eh. Sa bawas tinuwa. Gipalit ako ng eskarenderya sa iskina. Labas kining tinuwang mamsa. Kaon. Kaon. Wala na lang unta ka magtagadlo. Sirbisuhan ti ka. Kanipa din ako kay lipay biya kayo ko gabi. Ayaw ko magbinastos, lo. Okay. Ngano ka ko kay? Usay binastos. Ako na binastos ko. Nakadungog ni mong gabi, ilo. Samtang nakisulti ka sa imong phone. Nagtugan ni kong batanon ang imong kasulti. Unya di ay. Sinang Kuring. Kaluod din nyo eh. Ako'y giluod din nyo, lo. Yun na nagod ko kay. Ngano na kaigaw ka bang luod, me? Ngano na kaigaw ka bang nabinastos ko? Nakadungog ko nga nakikismerenghoy ka sa telepono, lo. Unya, sinang Kuring day imong kaismerenghoy? Kasapos sa tingali kag ismerenghoy, lo, no? Imo man ang termino. Hanggaw ka pa, ha? Ako paunta tong komedyahan nga padadon og usab og ingon adto karon aron makakaon ka. Wa na lang sad ay. Nganong ni-smile man ka diha. Saman, mag-order lang ta og brownies, Sandra. Or, unsa pa may imong gusto, ha? Gawas anang brownies. Kay mag-order ko. Wala kinahanglan na, oy. Gabi ira to ganahan ko mukaon karon dili naman. Pero paminaw nako. Murag magdahatog usab si Nanding og ingon adto inigbalik niya. Kay nahibaw man siya nga ako'y mikaon sa tanan. Mubalik pa dito si Hala? Nagsabot mo? Ha? Wa may magsabot ay. So, nag-expect lang ka nga mubalik siya. Hilom na. Unsa man, mag-order ka, dili. Kita na lang, uy. Pasalamat ka ang gikapoy na kung puspos ni mong kwangula ka. Ikay bastos ang gunahuna. Kataro sa ang pasulti. Nalipay ko nga ilang gikaon ang akong nga litsi flan, ice cream, cake o brownies. Ikaw di ay nga naminaw, nagtuwad-tuwad ng hunahuna di mo.
Ikay bastos uli ako. Ikay loon o dili kami. Pwah! Sorry, lo. Abilang ko na ako. Sorry. Mao lagi. Abi mo kay ikaw ba kagirong ka maguutok, ha? Nagtuo makog tarong ka. Ang imo man sa kong sinultihan, lo. Pinaigat man sad. Badiha. Pinaigat yung mata. Igat! Donut na og pizza. Donut para imo, pizza para ni Sandra. Nga nung ikaw manggyon ni Anhe. Hain man di ay toskoke. Da, mauwaw pa ko siya buwan eh. Sige lang. Tagaan lang nato sila og panahon. Ang importante nga nahibaw na sila, ngawa na sila ang problemahon nato. Pareho na lang na sila nga nanagana karon. Pero, asara man na ba? Makabalik na na, makadayon na nando ha. Hae mo na si Sandra. Nagtrabaho pa. Pero, nara siya sa taas. Mahuman man na ron taod-taod. Dili niya siya kadaan daw maadto sa opisina. Dili. Mura katulo raman tingali sa usa ka semana nga moadto gyud siya. Okay. Kumusta ba si Jong? Way balita, unsa na sila si Lina? Na! Mosab gani unta na akong ipangutanan ni Modeng. Kaya di man gyud na namo makontak ay. Mausap mi, oy. Dili may makakontak sila. O di ito'y kausa nga nanawag si Lina. Pero di klaro hangtod nga nawag. Wag yun lagi ko na'y maayong signal dito dapita. Mao nga ego lang yun magpaabot na sa sila mauli. Pwede mga yung tubig? May problema. Kadiyat ha. Ni ano sa sino'y nanding? Uy, sige na lagi na siya kanhi. Ay. Kulpaan naman sa kuining tuhada. Murig sila matingali makikatbang sa love team nila la Papsi o Tita Lena. Ay. Samot na ginawa na may paglaom ni Cookie, ani. Samot na gyud. Kumusta na sa katong duha sa isla? Ako raman di ay nahibilin sa mga babay. Nangaligo da is dagat tanan akong mga kauban. Nagpundok sa dug-ila ang mga lalaki. Wa lagi ko makabantay niya. Murag, pila na ron kaadlaw nga. Wa lagi ko makabantay niya. Milar ka siya. Pero, murag wa may mibiya din his isla. Asam di ka si... tuwara siya. Nga mo man na siya matipon sa uban. Nagpalahigit siya. Naghinuktok samtang naglantaw sa layo. Mubalik na lang ko sa among cottage kay tingalig. Baka bantay pa siya na ako nga nagtanaw ko niya. Uyala. Milingi siya. Nakabantay siya na ako. Mudali kong palayo din eh. Kitingalig mo doon pa siya na ako. Tilang unta siya musunod na ako. Tilang yung kumulingi. Magdali lang ko aron. Dili siya kaapas na ako kung ugaling mo apas man siya. Gisuntan baka ako niya. Uwa. Lainan man sa kumulingi kay tingalig naagit siya. Di lang yung kumulingi. Bahala na. Jong! Kadiyot! May misangpit niya. Ay, salamat. Di na siya kasunod na ako. Safe na tingali ko na mulingi ko. Di na siya makabantay. Tudloy ko, ha? Ay, dali dayon. Haya-haya raa. Gikapyutan man dayon. Giganahan sa dayon na. Anak mo gina mga lalaki ba?
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!